Hi guys, medyo halong yung tanan. Karon day guys, himo day kukuan. Kanang nay snacks. May prituhon na ma? Di. Nami saging ba, maabda na ni si Dogka. Ubiray. Samtang di pa sila maubiray. Ang saging ito. Hmm. Ito ang saging. Ito ang nakago. May angay ning saging nga maubiray pinakaykuan. Aslim. Ano silang buhatin o kuan. Among pang snacks inja. Pang snacks ni Aliana. Kay gipulan ako na sa Aliana si Jahang Pita. Na. Yes, maghimo kong mamag-snack guys. Kay gipulan na kasi mong pita. Kung makupulis ang pita. Hindi ka gipulan na ka. Huwag pa makupulis ang pita ma. Malay. Balik ko na sa puli. Pero Mapariha lagi mo daw si Mama Ika ma. suon man. Malapin. Nilapin na. Ang sidan sa gulan og di kadyo hinog. Karang di kadyo may aslum. Nay, nagtakan lagi kiring nay. May lupod. Kau ada apa? Apa? Bukan melat apa na. Dia mau kan? Ang bagus. Lahat naman ang gahi mo na ipatungan bimbiga. Ah, Pagkuhan na ng gahi. kau makan. Ayan, hinalunan. Tanong nga kung ano ano na. Mau. Pagkatubok na nay. Ito pang nakamusihan na. Lambot na sambot na. Nay, kasi naghinlos tubig sa tab nay. Ako. Ano mama? Bimian. Bantay ah. Namina. Hindi man ang tutugtawon ng tubig sa tab ma. Ah, gini yang ditangkap tubig. Ng buhok, ng kulot naman ni. Malapin ma. So guys, mana niyang ginadgad nga saging. Hada ning gimix, hilaw o hinog. Nangitan ta kog butong, wa may musaka, mas lami ni may butong. May butong. First try.
Lami. Lami. Sakit sa buto. Alay. Ako po sila kasi tayo. Manang apil. Oo, yung palit na ako ba, klaro. Shout out, bro. Shout out kay Miss MGT Company. Guys, Kakabanan. taon nito ta guys. Kung gusto mo patawad internet, tawagin naman may. Nai-sticker na. Mag-join lang ko niya, ma'am. Nai-contact number na. Mo kay ano yung JT Galicia ni guys. Kusog ni. Bago to, Will. Erwin. Upload na. Mata na may upload. Mao nagi kaduhang horno. Ana nagi butang patubo. Aguna way patubo. Pikasin kay May ano, may ano, ngadyo ko no spudder. Gamay na. Ay limidani. Buhat ko tos ubos. Ha? Magbugat tos kamutihan kay nandun mga pugong. Bukadon. Nila masupaw nga gisagol mo guli na hilaw. Hilaw uguan. Anggi kuan ba anggi Di ko ila. buong sila midaninay. Pika sama sa gamay. Ihit pa. May pang di ay. May hiti ng plato. Nato ka Ato ni. tayo pod. Ano to na kung kaon. Ha? Ame ka sa tayo. Kuya gamay. Gamay na. Hi guys, madyong gabi ni jong tanan. Sa karon day guys, ma-update taday ko. Kanang gabi na ron sa mag story time sa ta. Karong adlaw di ay adlaw Miyerkules. Sa kanina kanang wadyo ko'y tarong nga nabuhat. Dani sa mga pamudyo kay niandar na panagaho ang kuan pamatisang lawas. Grabe diyang labaras ang inja. Niabot na dyan sa kanang punto nga ningsuka ko. Ningsuka ko kay tungod sa kalabad sa inja. Kanang dapat man nang tamatin ta kong discipleship kanina alas 7 inja. Di dyan na kuan ba makaya kay kanang naitay mamalipong ko ngana. Unja wa ko kay bawg insay hinungdan nganong kanang nay malipong ko. Ni baka po tungod sang mata inja. Kuan pod kanang nay bawo ko kay bawo og hapit na ba ko magminupos. Ma-share ako ninyo kay kuan naman ko mag 45 naman ko this month inja. Agaho ang means kay maabot naman og tag 1 week kapin. Di bawa. Unja.
Kaya lagi po nga nung maglipong-lipong ko, dya, grabing kalabadhang o. Dya, basta di ma-describe ang kasakit, kanang mabot lagi spunto nga, musuka ko. Ako kahibaw, sa inang dandan ang labad sang o, di ba kapod sa ang mata. Dya, kanang nay, nakamatikad ra pug ko sang kagalingan nga karong mga panahon na karong buwan na jud sunod-sunod jud na ako gipamati. O kuan kanang nay desniagi wa pa man toy siguro mga 2 weeks na pud nga da pa ko gipamati didto. Diya karon na pa ko gipamati di ba kapod di sakit sa pagka-tiguang kali kanang 45 lagi guys kay kuan naman jud pud na padung na mo senior siguro gawas nag mga gipamatis lawas ani ba. Tsa update ra ni karong adlaw sa ang daily vlog nya di lagi po ko ka lugar og kanang mag-video ko og daytime kay na may silingan nga bago ko no nakapalit og kanang ijahang sound system pero kana si harapon ng parinti kuan kanang bawo ganahan dyan na sila magpalagubo na ilahang sound system grabe dyan kasaga murag bitaw kanang magdisco labaw pas pagdisco grabe dyan kasaga sila magpatugtog sumaw lang di ko ka lugar mag-video ganina nagluto kong snacks kuan hanggang buhaton mag voice over na lamang ko pero di ba dyan lalim ning mag video ka dyan mag voice over mas nice dyan to mag video ka nga diretso na kag istorya kay kanang di ba dyan lalim mag edit ka mag voice over pa dyan ka so mo na nga kanang nay lisod mag video kay kuan man di man jud pwede nga mag video ka dyan ay sounds kay mawal man ni YouTube copyrighted man pud sa mo lang di jud basta maka video og daytime. Shout out day ko sa mga commenters nga sa una hantod karon sila mo bidya na shout out day ko ni Ma'am Pilisa Taghap nga nana siya sa Quezon City. Salamat jud kadyo ma'am sa imuhang kanang way puas nga suporta. Shout out day pod ni Mers and family nga nasa sa Korea nga paghapon na si puas nga nasigiglantaw. Salamat kadyo sa imong suporta ti. Shout out day pod ko sa sakop ni Ma'am Marilu Pintak nga karon nahimo na po ni siyang maestra. Shout out Ma'am Ketimi Godin Arabaka kay Imyat na taga Tabalong Dawis Bohol. Char. Mawaw ko kay kanang nakaila ko no po si Dana. I'm not good in vlogging. Di ko pareha nila sa plurami nga. Lamiun. Ako di ko lamiun. Char. Bito pero makakuan po ba makalipay nga bisad inganira. Small YouTuber ako na dahil ko no pa ganahan. Char. Ito, ma'am. Salamat kadyo, ma'am. Na, mawalo man punta kay naiganahan nato dala bihara madyang gupaha. Diya kita dani kuanra kanang kumeng-kumeng nganja naiganahan nato diya parang ma'am ka mamords. Ito, mama kang gistok. Char, gistok. Kita ko grabing ka mamords. Wapa kadyo. Shout out diha ni mo ma'am Kitimi Godin Arabaka nga taga Tabalong Dawis. Salamat kadyo ma'am. Kay bisag bisag nga nira ko small YouTuber na day poy yung tan-aw nga parehan nimo kagwapa. Char. Makalipay bitaw. Salamat bitaw kadyo ma'am. Nja. Char. Ibadleng na ko. Bitaw karong adlaw mo ra dito. Kay gabi na ako na lang madjay nag tikaw-tikaw dari kay malagi nang
Di man makalugar lagi kanang vlog o adlawan kay naalagya mong silingan nga nagpatuyang po ilang gibati nga grabe pud magpatugtog maram pag sakop ang tibuok Sitio Puti. So mao nang lisod mag vlog og daytime diri sa mga kay mao lagi to. Si Aliana gani nairita na namin nga sa Aliana nga kanang inagpatugtog og garang kasuga may nagma naana pud ma. Saputon ko daron ma nga na atong ipapulis ron ma mga na sa Aliana kay sa Aliana di na si ganahan og kanang grabe bitong kasaba. Kanang siguro maglabad pag diyang kay bisag kinsa na naman pud nga og nay magpatugtog grabing kasuga halos man siguro tagsara man siguro itawong ganahan og ingana ako kay di ko ganahan man pud bisag di pa siguro ko mag-vlog di po ko ganahan og mga magpatugtog og grabing kasuga nang kanjud makairita diya guys. Marotoy hang i-share ninyo karong adlaw kanang update sa hang daily vlog. Diya, kay gabi naman, ako na mga judari nag tikaw-tikaw. Kay matuog na pug ko kay hapit na ron mag alas 11 gabi Daghang salamat di ay sa mga wana na mention nga hantod karon nagsige gyapon subaybay. Daghang salamat ninyo. Mag-shoutout ra ko sunod sa inyong mga ngan kay ara tong tanawon to labi na tong mga commenters nga wa ko nakakuas mga naghang natiman-an maro to yahang na shoutout pug ko kay maglista ko sa mga commenters nga hang i-shoutout. So maro to kay gabi na matug na pug ko kay kanang ang ipahuway ning hang sigiglabad lagi sang Tsa maro to. Bye-bye.